bata? Maayong buntag. So, naa po diri giandam nga istorya. So, andam na ba po mamunaw? Oo. Okay. Ang atong sugilanon kay ikaw nga mga batan og Kaluhang Sukwahi. Unsa ka toy title? Kaluhang Sukwahi. Okay. So, kini sila duha ka prinsesa. So, kini si Sulana ug kini si Selena. So, kinsa ka to ni? Sulana. Ug si Selena. Okay. So, ato nang sugdan ang atong sugilanon. So, ready na ba mo? Oo. Okay. So, sa ibabaw sa usa ka malaberdeng bukod, adunay nagbarog nga malakristal nga palasyo nga gipuy-an kini sa kaluhang prinsesa. So kinsa ka to ang kaluhang prinsesa? Sulana ug Selena. Okay, kauban ng ilang inahan nga reyna nga adunay gahom sa pagpugdalar sa panahon. So kini ang ilang ilang inahan ug kini diri sila nagpuyo sa malakristal nga palasyo. Okay. So, nagkaduol na ang ilang adlaw nga tawhan ug nagdesisyon ang reyna nga maghimo og duha ka bestida. So, si Sulana ug si Selena kay hapit na ang ilang birthday. So, ang ilang mama kay nag-andam og mga dress nga ilang suoton. So, naghimo og ang reyna og duha ka bestida gikan sa silaw nga bulan sa mga anino sa karon. So, kanindot no kay ang ilahang dress kay gamit ang mga bituon ang pagsuan. So, ang kang Sulana nagasidlak sama sa kadlawon. So, nagasidlak-sidlak ang iyang dress. Samtang ang kang Selena nagkidlak-kidlak sama sa kalangitan sa kagabion. So, kanindot sa ilang mga dress no? Okay. So, apan sa dihang ila na kining gisugod ang tagsa-tagsa ka bestida, nasayra ni Selena nga mas nindot kang Sulana. So, nasuya di ay si Selena kay iyang nakuan nga mas nindot ang kang Sulana. oh, mao ni ang ilahang dress. So, pininyo kinsa man ang mas nindot? Sulana. Oh, mao ba? So, gibati og gasuya si Selena ug nahadlok siya nga makakuha og atensyon ang kang Sulana nga dress nga nasuya si ug nagdesisyon niyang ilabay kini sa usa ka balon. So, iyang napag-desisyonan nga ilabay na lamang kini sa usa ka balon. So, na-enjoy ba mo sa atong istorya? Oo. So, ready na ba mo mapadayon natong istorya? Oo. Okay, dali. Sinandari si Ate Rinalyn para ipadayon ang atong sugilanon. Okay, atong padayonon ha. Sikretong gihulog ni Selena ang bestida sa ngit-ngit nga balon. Diin gihulog niya? Sa ngit-ngit nga balon. O sa naglaom siya sa iyaha nga atensyon sa tanan. Apan kini tanan nga gibuhat ni Selena, nasayra ni Sulana. Iya kining giingnan sa iyang nasayran ug andam niya kining pasayloon. Ug naghilak si Selena sa atubangan sa iyang kaluha nga nangayo og pasaylo. Ug gipasaylo siya ni Sulana ug iya kining gihalog. Sa katapusan, nagsaulog ang duha ka prinsesa sa ilang mga bestida kung asa si Sulana. Nagpresentar sa kahayag si Selena sa iyang elegante nga bestida na nagkakidlak-kidlak. Sa selebrasyon, usa kini ka instrumento sa ilang panagsunay. Giandaman sa gugma ug sa reyna ug sa mga katawhan sa palasyo. So nagsaulog na sila sa ilang adlaw na tawhan mo na ilang birthday. Sumao na ni ang ato summary sa ato ang story nga atong gibasa karon. Basahon na ko ha. Duha ka prinsesa sila Sulana ug Selena nga nagpuyo sa palasyo sa ibabaw sa usa ka berde nga bundok apan naay managlahing personalidad o abilidad. Si Sulana nga adunay abilidad makapapamulak og ang bulak dayon. Ug nga ay malumong kasing-kasing samtang si Selena nga adunay mga mata nga sama sa lawom sa gabi. Kanunayong mabati o kasina ang sa atensyon nga
nadawat sa iyang igsuon. Sa ilang umaabot nga adlaw nga tawhan, ang ilang inahan nga Reyna naghimo og duha ka matahom nga bestida alang kanila. Apan tungod sa kasina, gitagong ni Selena ang bestida sa ni Sulana. Nadiskubrihan kini ni Sulana apan iya kining gipasaylo ni Selena. Sa katapusan, nagsaulog sila sa ilang adlaw na tawhan nga nagkauyom nga nagpakita sa ilang panagsunay og gugma. So basino sa ato ang history karon no kay dapat jud maggugmaanay no ang mga igsuon sa nakasabot ra ba mo? Oh. Thank you.